Mayong adlaw kanatong tanan mga igsuon, salamat sa Ginoo. Padayon ta sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga mag-iwag sa atong mga dalan o maghatag kahayag sa atong agil-alagianan ngadto kang Kristo sa maong kinabuhing dayon. Karong hapuna mga igsuon, magpadayon ta sa atong serye nga pagtulun-an bahin sa 1 Peter, ang sulat ni Pedro sa iyang primerong sulat. O karon ani anak kita dinhi sa verses 6 to 9. Chapter 1, verses 6 to 9. Chapter 1. Atong basahon mga igsoon, usa tangad to sa pag-ampo. Nagaingon, kini igakalipay ninyog dako, bisan tuod nga karon inyong pagaantuson sa makadiyot ang nagkalanlaing mga pagsulay aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagi sa kalayo bisan tuod kini madugta ra. Ug musangpot ngadto sa pagdalaig og paghimaya og pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesukristo. Bersikulo 8, bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nagahigugma kaniya. O bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig kaniya o nagakalipay sa labihan gayod ni anang dili ikaasoing kalipay o puno sa himaya. Ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig, kamo managpakabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. Ang atong luhan may igsoon karong hapuna, hinaot pa nga mo'y makadasig sa atong kinabuhing Kristohanon, mao ang kalipay sa kaluwasan. Kalipay sa kaluwasan. Magampo ta mga igsoon. Dalay ko namong amahan, salamat nining kahaponon, nining taknaa sa panahon sa among kinabuhi, na kami Lord imong gitultunan sa dalan paingon sa pagpaminaw sa imong pulong. Kay tungod kini imong kabubuton, dili kini aksidente nga kami milingkod dinhi sa pagpaminaw sa imong pulong nga iwali sa imong magwali. Kini imong katuyuan alang sa kahibalo aron madugangan ang among kahibalo ug malig-on ang among pagsalig pagtuo o magkinabuhi kami diha sumala sa imong kabubuton nga matarong og sa pagkabalaan. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So mga miaging pagtulunan nato maigsoon, nasaran nato nga atong kaluwasan dili kini lihok, trabaho, paningkamot ug tawo, kundi dunay tuburan kining kaluwasan nga atong naangkon pinaagi lamang sa grasya sa Dios. Iya kini busa ang Dios maituburan sa atong kaluwasan. Nang karon, kung ang Dios maituburan sa atong kaluwasan, dunay garantiya sa atong kaluwasan. Sigurado gyud ang atong kaluwasan kay iya kining buhat dili sa atong pagpaningkamot. Karon kay tungod ang Dios may tuburan sa atong kaluwasan og dunay garantiya sa kaluwasan nga dadaot nato, busa dunay kalipay. Usa ka kalipay nga dili gyud mawala, dili mohanaw ang kalipay nato sa atong kaluwasan. Nung sakto nato mga igsoon, nga ang sulat ni Pedro kini alang sa mga Kristohanong nagkatibulaag tungod sa kangitngit o kalayo nga pagsulay o paglutos sa ilang pagpanginabuhi kay tungod sila anaa sala sa tinuod nga pagtuo. Apan iyang gipakalig-on ang tanan nga naa sa kasakit, lakbit na kita maigsoon nining yang sulat nga kita o sila wala gayud masayop sa ilang pagsalig diha sa Dios. Ikaw nga Kristohanon, doon na kay tinuod nga kalipay. Ang kalipay dili kalibutanon. Ang kalipay dili sa kining atong emotion, dili sa atong mga emosyon, kundi ang kalipay nato dunay tuburan, dunay seguridad, o dunay gyud tinuod nga kalipay kay tungod kalipay hatag sa Dios pinaagi diha sa iyang gihatag kanatong kaluwasan. Bisan pa kita kung nga naa diha sa mga kasakit, og moabot og mutulol ka nato hangtod sa atong kamatayon kay tungod Kristohan kita ang atong kalipay magapabilin lang gihapon hangtod sa kahangturan. So ngano man unsa may gitulo ni Pedro niini bahin sa kalipay sa kaluwasan. Na
dunay duha ka lig-ong pasukaranan sa atong Kristohanong kalipay maigsoon nga angay natong paminawan aron madugangan ang atong pagsalig ug atong pagsalig makapalig-on sa atong pagpanginabuhi o sa atong pagpakinabuhi musubay tas kabubuton sa Dios dihas pagkamatarong o pagkabalaan. Amen. Primero, ang atong kalipay magtubo gikan sa dakong saad maigsoon. Tanawa ang bersikulo 6. Kini kalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pagaantuson ang makadiyot ang nagkalalaing mga pagsulay. Maigsoon kining gipulong sa atong basa kini no kining kalipay ninyong dako. Unsa maning kini nga kalipay natong dako? Atong tan-awon ang immediate context, ang naunang konteksto unsa maning sa ara nga atong nadawat. Maigsoon atong subayon ngadto sa daang tugon o sa old covenant. Mayong litag covenant panaad sa Dios alang sa kaluwasan sa mga katawhan. Niadto ang panaod sa Dios dito sa daang tugon pinaagi sa pagsubay, paghimo diha sa mga seremonya nga kini naglarawan sa umalabot nga manluluwas nga mao si Kristo. Apan ang ilang pagtuo, maigsuon tuwa kang Kristo, apan ang uban naa nagsalig sa ilang gibuhat nga seremonya. Busa ang seremonya nahimong balaod. Kung dili nila buhaton, dili sila mapasaylo sa Dios. Now, dili man makaluwas ang balaod, kundi ang atong pagsalig sa umalabot nga manluluwas mao kana ang Old Covenant. O kining Old Covenant hangtod ni sa New Covenant, sa New Testament. Nagtuman ni pinaagi sa persona o buhat ni Kristo sa krus, sa Kalbaryo. Siya mao ang katumanan sa saad sa Dios didto pa sa daang tugon hangtod sa bag-ong tugon hangtod karon sa mga misalig kang Kristo. Subusa kadtong saad nga nahitabo o gitagna niadtong daang tugon hangtod sa fulfillment sa New Testament kini nadawat ni sa mga Kristohanong magtotoo. Subusa kadtong nakadawat ang kaluwasan atong basahon ang naunang bersikulo 3 mao ni ang saad nga mao ni katumanan sa saad. Nagaingon maigsoon dalaygo ng Dios o gamahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom tungod sa saad pinaagi sa pagkabanaw ni Hesukristo gikan sa mga patay o ngadto sa usa ka panulundon. So ang gisaad nga kaluwasan naanas mga magtotoo mao ni ang ilang panulundon. Mayon ang panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos, ginatipigan didto sa langit alang kaninyo nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron ikapadayag unya sa kinaulihang panahon. Mao ni ang saad sa atong kaluwasan tuwa nas langit ang Dios may nagbantay nini pinaagi sa iyang gahom. Dili kita mo ay nagbantay sa atong kaluwasan kay kung kita magbantay dali ra ta madalinas mawaha ang atong kaluwasan. Subusa karon kay kita giluwas na luwas nang gyud ta maunang saad nga ang Dios may nagkupot sa atong kaluwasan. Mao ni nga ato kining ikalipay og dako maigsoon samtang nagkinabuhi tayo nining ngit-ngit og makasalanong daotang kalibutan. Kay tungod dili ni makaapekto kanato, makaapekto ni sa atong pagpangalagad, sa atong pagsimba apan dili makaapekto sa atong panulundon ang mao ang kaluwasan. Kini ang saad nga sigurado kay ngano atong basahon balik og bersikulo 5 nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron igapadayag unya sa kinaulayang panahon. Atong naning pagadawaton dunay kaluwasan karon apan ang atong tinuod kaluwasan tuwa nas langit now and not yet wala pa tas langit. So moabot ang panahon igapadayag na kita diha maangko nato ang panulundon kauban na sa Dios ngadto sa iyang ginharian. Mao kini
ang ikalipay natong dako. Dili nato ikaguol ang atong pagpanginabuhi ining kalibutan nga daghang problema, daghang pasakit apan luwas nun kita naa ang atong kalipay. O kung atong pag-antos makadiyot lamang mingon ang atong bersikulo nagaingon o kini kalipay ninyong dako bisan tuod nga karon ang inyong pag-aantuson sa makadiyot. Makatiyot lang, ambot pasabot, dili permanente nga kita magkaguon, mag-antos, magkasakit, dili permanente. Naigsoon, bisan patuod nga karon naata diha sa maong pag-antos. Nabamos pag-antos, naigsoon? Wa ni dili kini muhangtod sa kanturan. Temporaryo lang kini, dinin nila sa yuta. Ato nang ibilin, ato ka nang lalilan, mulalin ta diha. Apan kining mga pag-antos, makadiyot lamang. Nag-iingon ng bersikulo. Dili ika indig sa bililhong kaluwasan nga tuwa gibantayan sa atong Dios ang eternal life. So bisan kinig bisag kinig nagkalanlaing pagsulay, dili ni makaguba, dili makahanaw sa atong eternal joy, sa atong kalipay. May ingon din nagkalanlain kining mga pagsulaya. Versikulo 6, og igakalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pag-aantuson sa makadiyot ang nagkalain-laing mga pagsulay. Mga igsuon, nagkalain-laing pagsulay. Kini nagkalain-laing pagsulay mga igsuon, kini gisambit po dito ni James. Tanaw na to ang James chapter 1 verse 2, nagaingon dinhi. Mga igsuon ko, isipa nga maoy tumang kalipay. Unsa man, sa dihang nga igasugat ninyo ang nagkalain-laing mga panulay. Naigsoon. Kana sa Greek word, kanang nagkalanlain, sa Greek word, sa English na giingon nga, colorful, no? Technicolor ang ating mga pagsulay. Apang kining pagsulay nga technicolor, mo'y makahatag nato og color sa atong kinabuhi. Color sa atong kalibutan nga isip Kristohanon. Nga naman, tanawa sa versikulo 3, James 1:2 o nga to sa 3. Kay kamo nahibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagkamainan-tuson tanawa. Mag-technicolor ang atong kinabuhi. No? Sama sa kalibutan atong gimugna ni sa atong Dios, pinaagi sa iyang pulong, let there be light. Unya si Kristo mao'y himo nining tanan apang nas kang ngitngit unya ang balang espiritu mo'y nagpadanag, mo'y nagpahatag og katahom nining kalibutan. Mausab sa atong kinabuhi, sa atong kaluwasan ang Dios mo'y nagpili kanato gikan sa wala pay sinugdanan. Si Kristo mo'y nagtubos kanato pinaagi sa iyang kamatayon sa krus sa Kalbaryo og ang balang espiritu mo'y nag-anak kanato sa bag-ong kinabuhi nga very colorful ang gugma samahan og kamatayon ni Kristo, colorful sa atong kinabuhi. So naagyod ang atong kalipay. Mauni nooy makahatag nato color sa atong kinabuhi. Busa ayaw pag kinabuhi sa ngit-ngit may igsoon. Nay makita nako mga Kristohanon naalang gyapos kang ngit-ngit nga naman. Nagalas pagsimba tuwa sa kinabuhian, maglingkod sa iyang inusara. Daw murag garbo siya nga siya wala dili na haligi sa usa ka Kristohanon kinahanglan makipagsandurot siya didto sa mga kaigsuonan aron maghinigog maay dili kay may nag-isara kay nang nag-isara naas kang ngit-ngit. Kita ba mo mga Kristohanon lingian ninyo diha ug sa pag-abot sa panimbawon kinsa man ang napirmis likod di mo tigom tipon sa mga tao nga nagpaminaw sa wali sa pulong iyarang kaugalingon kanang ngit-ngit ka na no nag-inusara kinahanglan dot ka sa haligi sa Kristohanong kinabuhi. Unsa may haligi sa Kristohanong kinabuhi? Atong basahon mga buhat 2:42 nagaingon. Nagaingon sa bersikulo 41 og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong, kadto kuno misagop sa pulong gibautismuhan og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. So ang membership, makita natin niya, katong midawat sa pulong, nagpabautismo. O katong nagpabautismo, siya na nadugang sa iglesia.
O kung sa may buhat sa iglesia, mo rin upat ka haligi. 42. Og milahutay, buto sa but, way paghunong, pagpaningkamot, bisa pag-unsang kasakit, mulahutay sa unsa? Sa pagpaminaw, sa pagtulunan, gikan sa mga apostol. Mga doktrina, nga atong gibasa, atong tulunan, naagyud ta kauban sanduro ta sa makaigsuonan. Ikaduha, og milahutay sila sa pakigambitay uban kanila na ang fellowship di kay maginusara kas likod. Murag ikaw ra mo'y hari nga kasduanon. Unya sa pagpikas-pikas sa tinapay tanan mga miyembro naagyud kauban sandurot gid sila sa pagpikas-pikas sa tinapay labi na sa mga pag-ampo. Kini mga pag-ampo dili kini nga prayer per se kundi ang lugar kung saan nagatigom ang mga anak sa Dios nga nag-inampuay. Prayer meeting na maigsoon mo nay haligi sa Kristohanon. Ang doktrina sa mga apostol, ang fellowship, ang pakipagsandurot sa usag-usa, pakipagsa-usa, o niya ang pagpikas-pikas sa tinapay o ang prayer meeting. So, ang atong kalipay magtubo gikan sa dakong saad. So, ang atong kalipay, dili ka na nagpirmin, mag-anam-anang nagkadako, kay tungod, samtang na ata nagpaminaw sa pulong masabtan natong kamatuoran o kamatuoran may makahatag natong kagawasan sumulambo ta mulig unta mutubo ta des kaalam unsa may matabo mulabaw ang atong kalipay kaduha ang atong kalipay magtubo gikan sa produkto sa saad unsa may produkto sa saad may igsoon ang produkto sa saad kay balog ka nga naanay sa mga Kristohanon. Unsa maning produkto ato sa basahon bersikulo 7 ngadto sa 9. Nagaingon. Aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagig kalayo bisan tuod kini madugdara. Mosangkot ngadto sa pagdalay og paghimaya og pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesukristo. Bisan tuod, versikulo 8, wala kamo makakita kaniya, kamo nagahigugma kaniya, o busa pa nga kung karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig kaniya, o nagakalipay sa labihan gayon, ngayon ang dili kaasoy kalipay o puno sa himaya. Ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig, kamo managpakabaton sa kaluwasan sa inyong kalag. So dini, dunay duha ka produkto sa saad nga atong gisaligan. Primero, ang produkto maoy ang pagpadako sa atong pagtuo sa Dios. Musamot ang atong pagtuo nga atong buhaton kanang upat ka haligi sa usa ka Kristohanon. Nagaingon ang bersikulo 7, aron sa ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan ginasulayan pinaagi sa kalayon. So magapadayag kini sa atong pagkatinuod nga pagtuo. Kining atong pagtuo sa Dios sumala sa saad mo ni produkto, no? Mo ni mo hayag, mo ni mo danag nga kita dunay tinuod nga pagtuo sa Dios. O kining pagtuo bililhon kaayo kaysa bulawan. Ang bulawan bililhon apan sulayan pa ni sa kalayo kay naapag yung mga mansa ini. Aron ma-pure ang bulawan. Apan ang atong pagtuo labaw pa sa bulawan. Nga kinanglang kiniidang ka pa sa kalayo sa mga pagtuo ay sa mga pag-antos, pagsulay. Ang labing pagsulay nato aron mo lambo ang ato mo gawas ang atong pure faith mao ang pagpaminaw sa wali pakigsanduro sa isig katao sa isig igsoon makipag fellowship sa Lord Supper o sa prayer meeting mao na ang kalayo nato mao na mag-purify magdalisay sa atong tinuod nga pagtuo mulambo kita apan ang atong pagtuo maigsuon naapoy mga pagsulay apan mo sampot kini ngadto sa pagdalayg, sa paghimaya, sa pagpasidungog kaninyo, inig abot na ni Kristo sa iyang ikaduhang pagbalik na igsuon. Sumo ka na. Ang mga produkto maoy makapadako sa atong pagtuo sa Dios. Ikaduha, ang mga produkto maoy makapadako sa atong gugma sa Dios. Versikulo 8 ngadto 9. Bisan tuod wala kamo makakita kaniya
kamo nagahigugma kaniya. Na tanawa kay nagsalig man ta. Ang atong pagsalig wa mo magsalig sa makita kundi nagsalig sa kamatuoran nga dili makita. Nga mao ang Dios. Mao ang atong panulungdo. No? Kamo mahigugma kaniya o bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig kaniya o nagakalipay sa albihan gayud ni anang dili ikaasoy kalipay og puno sa himaya. Anong kalipay nato maigsoon? Kisa pa pwede malipay. Malipay magaling sa kata makadaog og loto, makadaog og 100 million, murag mamatay na sa kalipay na. Nda hold upon pa kawatan pa, patyon pa, labing kalipay ang naatay kaluwasan, gibi sa pag-unsa pagkawiris-wiris nining kalibutan, adto gyud ta paingon didto, way makapabulag ka nato sa gugma sa Dios. Labing dakong kalipay, dili ikaasoy ang kalipay. Maigsuon. Mulabaw ang atong gugma sa Dios. Kay tungod sa matag adlaw, kita gi-preserve, gibantayan, giproteksyonan sa atong Dios. Sumudako ang atong gugma sa Dios bisan wala kita makakita kaniya. Nga naman, nagtubo man ta diha sa pagsalig kaniya. Ang atong pagsalig daw murag atong magakos ang Ginoo. Daw sa atong pagsalig atong madungog ang tingog sa tibok sa kasing-kasing sa Ginoo. Daw mura og makaiusat ta diha sa hunahuna sa Ginoo. Pagkanindot ining megsoon nga magtubo ta sa gugma sa Dios, nagpasabot lamang nagtubo ta sa pagtuo sa Dios. Og mudako usab ang atong gugma paingon sa sangputanan. Dunay tay sangputanan megsoon ato nang makuha karon ang now and not yet matuman na. Nga ang atong mga lawas nga naa pa ning kalibutan mulabay pag muagi pag mga kasakit, pagkadunot apan banhawon pag-usab aron ang atong kaluwasan o ang atong lawas magkatigom na sama sa lawas ni Kristo nga karon nagalingkod sa trono sa Dios. Mao nay atong sangputanan, mao ang pagbaton natong kaluwasan. Tungod sa bililhon pa sa bulawan pinaagi sa atong pagtuo. Karon maigsoon. Unsay kinabuhi og luwas ng Kristohanon. Hay ka man ron magkinabuhi. Hain man ang imong kalipay. Nabas tinuod ng kalipay nga dili mahanaw, dili madulot, dili makawa, nga gibantayan sa gahom sa Dios. Doon na tayo tinuod o dili mawagtang nga kalipay na Kristohanon. Bisan unsang mga nagkalain-laing pagsulay, dili kini daog, dili kini makabungkag sa atong kalipay, kay ang pagtuo labing gamhanan, kay gamhanan ang atong focus sa pagtuo. So busa ayaw pagpanginabuhi sa kangit-ngit, ayaw pagbuwag-buwag diha sa mga pagtigom, ayaw paghilom-hilom, kinahanglan barug ka mo, sulti ka mo, awit ka mo, ampo ka kauban sa tanan. Paliho ka ang kaluwasan nimo sa upat ka mga haligi. Kinahanglan makita na sa imong kinabuhi. Kristohanon ka ba? Manginabuhi ka. Kay doon na kay dili ka aso yung kalipay sa Dios. Busa, imong ikinabuhi ang kalipay sa imong kasing-kasing. Dili sa kalipay nining kalibutan. Kay dunay saad ang Dios kanaton. Kining saad sa Dios muhimo kinig produkto sa atong pagtuo. Mupadako kini sa atong pagtuo sa Dios o mupadako kini sa atong gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios, why makabulag ka na. Remember that. So, naaba nimong kalipay sa kaluwasan? Salamat. Kung wala pa, dool kang Kristo. Pangayog pasaylo sa imong mga sala o
tuuhi si Kristo nga mo'y makaluwas kanimo gikan ning kangitngit kalibutan o sa kangitngit sa imong sala. O ikaw iyang pagluwas. Patampo ta migsuon. Dalay ko naman mamahan salamat ninimong pulong kadugang na usab ug kaalam sa among kinabuhi busa ang among pagtuo kanimo nagdako nagtubo kay tungod pinaagi sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo ana gyud moabot gyud dugang ang pagtuo kanamo aron nagiingon si Pablo sa Roma 1:17 ang gimatarong sa Dios magkinabuhi gyud sa pagtuo. Kini among pagampo, yan lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.